Ingon ini na unya ang hitsura sa 10 milyones pesos nga balay silangan kon drug reformatory and rehabilitation facility ugaling mahingpit na ang konstruksyon niini sa barangay Pasunanca, Zamboanga City. Ana-ana sa 80% ang completion ug ang City Health Office ang gitasan sa operasyon inig mahingpit ang proyekto. Kini ang gipresenta ato sa first quarter meeting sa City Anti-Drug Abuse Council kon kadak ning baguhay lang sa City Hall Conference Room kuyog si Mayor Jan Dalipe. Gilaumang magamit karong bulan sa Oktubre 2023 ang Balay Silangan. Ang Balay Silangan magsilbing instrumento aron matabangan ang mga drug offenders o dependents. Usasab kini sa kampanya sa lokal nga gobyerno batok illegal nga droga. Gidasig ni Mayor Dalipe ang mga law enforcer nga pakusgan ug isustiner ang anti-illegal drugs operations. Sa record sa Zamboanga City Police Office, 127 na ka-anti-illegal drugs operations ang ilang nahimo gikan Enero 1 hangtod niadtong Marso 30, 2023. Din 159 ka mga drug offenders ang ilang nadakpan. Atol sa operasyon, anaa sa 619.9806 grams sa gituang shabu ang nasakmit sa mga otoridad nga mokantidad tanan-tanan og 4.216 million pesos. 6.7065 grams sa marijuana, balor 234,000 pesos ug unom ka mga firearms. 20 sa 98 ka mga barangay sa Zamboanga City ang nadeklara ng drug cleared status sa PDEA. Target sa lokal nga gobyerno nga mapasaka sa 25% ang numero sa mga barangay sa syudad nga mahimong drug cleared. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.